Natala ang duha ka managlahing vehicular incident sa Lapu-Lapu City sa miaging weekend, diin pulos self-accident ang hitabo. Apan usa sa mga nalambigit nga rider nakabsan gayud sa kinabuhi. Si Ruan Mirundina sa report. Sa CCTV footage sa Marcelo Fernan Bridge, makita ang usa ka motorsiklo ug usa ka pribadong auto nga gikan sa Mandaue City ug padung sa Lapu-Lapu City agi sa kurbadahong bahin sa Naasoy Taytayan pasado alauna sa kadlaw niadtong Sabado, Enero 31. Parehong nagsubay sa left lane ang duha ka mga sakyanan ug igo lang ang gikusgon sa dagan. Pipila ka gutlo, makita na ang usa ka motorcycle rider nga nibangga sa concrete barrier sa bridge inay nga musubay unta sa right lane. Tungod sa impact, nakabsan sa kinabuhi ang 31 anyos nga lalaking rider, kinsa gikatahong nagtrabaho sa airport. Samtang nahiagom og bali sa abaga, ang 16 anyos nga babaeng angkas niini ug anaa pa karon sa hospital. Hinungdan nga wa pa usab kini makuhai sa iyang habig. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, self-accident ang hitabo kay way gikasugat o baka gilihayan nga sakyanan ang motorcycle rider. Wala po ma-establish kung nakainom gini tungod kay kining maong kuan ma'am driver sa motorsiklo ma'am. Samtang gidani siya sa hospital ma'am, gideclare man dito on arrival ma'am. So wa gid ma-perform ang kuan ang liquor test nato ma'am. Pero sa ingon ani nga oras posibleng nakapiyong or posible pod nga nakainom ang maong kuan driver. Samtang laing self-accident usab ang nahitabo sa Barangay Agos pasado alas 7 kagahapon sa buntag, Pebrero 1, subay sa investigasyon nga gihimo sa Lapu-Lapu City Police. Sa CCTV nga kuha sa usa ka pribadong edipisyo, makita nga nibangga sa poste ang usa ka pribadong auto nga nisangpot sa pagkabalitok sa sakyanan. Tungod sa hitabo, natumba ang nabangga ang poste samtang ang nagsunod nga motorcycle rider natumba usab. Luwas ra ug nakabarog ra usab dayon ang motorista. Samtang luwas ra usab ang 18 anyos nga babay nga maoy nagmaneho sa auto. Ma'am, base sa pakiginabi sa atong investigador sa Traffic Enforcement Unit sa maong driver ma'am, murag kalit ra gyud kayo ang paghitabo ma'am nga murag nakatagpilaw siya gamay or nalipat lang siya ma'am ba nya na out of control na niya ang accelerator nya together sa kuan sa kaning manibila ma'am na waling yun yung mayo matong na igo siya sa poste. So far ma'am, amicably settled ra pod sila ma'am. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Isda.